Clayty! Nga ano unsa mong ginakaon ni mga ano, nagpabuntis mga katong tawhan na tong wakoy sa aligato. Daghan pa kay mapilian nga mabagay sa imong itsura. Ya, alangan gugma man eh. Say gugma, asa man ang gugma ana? Imo rang siyang sayangan imong pagkagwapa, pagka-sexy na tanan sa imo. Daghan pa kay mag-apas sa imo ha. Ya, di magud na maoy basihan sa tinuod nga gugma. Unsay dili ti mailan sa gugma? Buros naman ka. Kuya Karono, asa naman to sa Karono? Sir Rim! Asa man ka naggikan-gikan nga ganina ra si pangitang kuya ni Clyde sa imuha ba? Turn ako na! Ano mo inita man ni maruya di ay? Lami sa? Ha? Lami. Sa ipangita ang kuya ni Clyde. Kuya ni Clyde sig pangita sa imuha. Ano naman? Nakinundom ka last episode? Kay! Sige hinungdom ay! Girl! Baby girl! Paminawas ako, baby girl ba? Di na lagi ko inem. Sabi doon may dili na paminawas ako. Sa'yo paminawa akong rason. Nalita Oo. ako ko ato. Hindi! Hinungdom ay isa pa! Clyde! Bibi girl! Oh. Naburusan nimo si Clyde. Ay! Wala ba nagdibito? Naburusan nimo nagsuka. Ay, maoda to di ay. Unya, naon man ang kuya ni Clyde. Patuon ka tara. Ato. Uban tara. Patuon. Tara. Tara. Dali na lagi pre. Dali na ba? Ano? Ano atap man kayo? Kaya dili pa ko ready, pre. Pre unsay dili pre gigabas na nimo nya di pa ka ready. Una pre, ulan, mabasa ko. Ay dili na pre kay masuko tong mayo yang kuya. Patay jud ka suko na kayo to. Suko kayang kuya. Suko na jud kayo. As in, suko na yung kayo. Suko na jud kayo pre. Ano may reaksyon sa suko kayo? Ano na kayo? Sigar, iga nagmata mo, sigar bigti ang mata. Di na lang kumato, pre. Kaya Dili, suko kayo. dili, damor to masuko pag di ka mo adto. Tempa, pre. Madamay ko. Napay maruya dito, makaon sukok maruya. Ay sagdi sana masuko na yang kuya. Tara, pakita sa dito. Laos, mo, oy. Pakita sa dito. Dali na. Pre, ulan, pre, ulan. Why ulan, ulan? Kay ka bumugabas, nga dili niyo panindigan. Ikaw ya, tiguang naman ka. Asa man imong uyab? Ayaw ko kang pila-pila ang atong gisgutan diri ang imuha. Ya, sinsya na kayo ya. Karoon ako ni abot ya. Bless ko ya. Walay business. Ha? Walay business. Sabi, straight tuha man ni mo, bibigay. Oh, mga Kay, kapin daw. Pakaya ka ba yung distansya eh? Kay delikado. Ay, walay kiss. Ay, bibigay. Flying kiss na lang oh. Oh! Boy, karon kay niya na mga kadiriya. Hinahanlan, mahibalaan ni mo akong mga kondisyon. Ha? Unsa nga mga kondisyon? Unsa man, nadyo kay balak na minyuan akong mangod. Siyempre sa Oh, ayaw sa pagkali ka na kay istoryahan ay. kagwapas kong bibigay sa kapangit yung kuya, pero niniwan ko saya. Niniwan ako. Tensa, pero wa pa kakasabot sa akong mga kondisyon. Ilatag na ang kondisyon ni Muya. Kay walay mga dili na ako kayaan. Kana, mo na Mr. Lem, the best! Pag-ilog mo kay labot! Ya, ayaw po ng grabe nga kondisyon niya. Kanaro pong makaya ni Ja. Baby girl, ayun naging kabalaka. Let me handle this. Diri masukod ang imong tinud-anay nga gugma, Mr. Lem. Mo ni ako mga kondisyon, Mr. Lem. Inatagya. Duwa ka, anay! Tutuwa ka, anay. Lima ka, kanding! Ikaw ka baka! Dapat ipulo ka kamang! Tay mga wot naman ganin nagmanok sa silingan niya. Baka pa noon. Anay doon nga na iya. O kisa kalibo, pagkasuloy na namugma! Pre! Hakbang! Wala ka pre. Ang sao man ron, kung di niyo mo kaya, undang na! Patiya na lang kuya.